Langga, nana ta diri sa sapa. Kanang ako'y una mo ambak ha. Sige Langga. Ambay mo kamot lang gabi. Ihap ko 1, 2, 3 ha. Unya ambak. 1, 2, 3, ambak! Unsa man pud ka mag-ambak Langga oy? Danghag man ka kaayo, wa man ka nagtan-aw. Saan ako pagtanaw lang ka? Mao bitaw magpatambal ta kay dili ko kakita. Ay uno, nakalimot man day ko. Tara na, Lina. Hapit na ka Langga. Nah, layo pa jud Langga kay musaka patag bukid. Ya pagkaman mulugso na punta, ya musaka na putag bukid. Ah, bahala na Langga basta makaabot lang taanay mong giingon nga doktor. Tara. Dog, mahinay lang po. Langga, inahinay lang ha, kay padulog biya kay ta. Langga, kasi ka magpadayon dito og kuan. Uy, patambal sa imong mata kay layo pa jud kay to ba nya gikapoy na jud kay ko. Hoy, Langga, tingog po din ha, oy. Langga. Hoy, Langga, nag-usa man ka din ha. Langga! Anong imo man taong kong gibuhian oy? Langga, nga nung naabot man ka din ha, ang akong giingon, hinay-hinay lang. Pastilan nimo oy. Uy, ginuo ko nimo oy. Asa man mo akong sungkod Langga? Dali lang. Oh, dali mo ang kuan oh. Uy, dali oy. Sama na siya oy. Kadamhang ba nimo oy? Langga, doon na dito sa clinic ni Dr. Dudong Pawiks. Dali na. Ay maayo noon Langga. Langga, nana dito diri sa clinic ni Dr. Dudong Pawiks. Langga, Oh, anong trapal man iyang klinik? Tara o akong nagumitan. ay nagsaba diha. Ayo. Murag pasyente ron ba? Uy, dali mo ma'am, sunod May mo. buntag, ma'am. May buntag Tag po. ma'am. Sa pangalan sa pasyente, ma'am? Nasyutanan, ma'am. Lusyutanan. Edad? 40. 40. Natawan? September 8, 1984. September 8, 1984. Sa sakit niya, ma'am? Lagi siya kakita, ma'am, oy. Sa gitaan. Tayo to, mama. Pila ni sir? Wala ko kabalo ma'am. Kine? Wala gihapon ko kabalo ma'am. Kine? Sa mo to, adyo ko'y nakita ma'am. Ay, buta dito siya, ma'am. Dali ang ma'am og sir ha. Kaya ako sa ngatuon si Doc dito sa sulod. Sige, ma'am. Magulat lang Tabot kami, na ma'am. mo dali ah. Doc, may pasyente, Doc. Natay pasyente Claire. Sige, muagto na ko ron. Ma'am, sir, pabuton sa ato kadali si doktor ha. Kaya napagi buhat. A few moments later. Claire, mauna ba ni ang ato ang pasyente karon? Mao ni Doc. Oy, Dok, maing hapon. May hapon da dok. Claire, gi-record na ninyo ning kuan, pangalan sa pasyente. Naka-record na, Doc. Dabi akong tanawon. Dok, pwede jud ining layuan niyo ha, Dok, no? Naglisod pa jud kay ang dalan. Nagkaligid-ligid gud mi. Sudod kay andalan, ma'am. Ato na ning sugdan, ma'am. Lucio tanan. Yes dok. Sige, Lucio, ato nang sugdan ang ato ang pagdayagnos si Muhano aron mahibala nato ug kung saang angay natong buhaton. Atong hubuon ang imong antipara ha. Uy. Ako ang kuanon mong mata ha. Ay grabe dai ni mong daot sa mata Lucio oy. Ang ugat ana ba nang rakining napas mo? Murag sa unang panahon siguro murag hilig ka og mga luto-luto. Ngano mapas mo man ang mata, Dok, nga di man na mukhaon. Isis totoo ka ang tao ray mapas mo. Mapas mo po ng ugat sa mata tungod sa kahago sa trabaho sa imong bana. Dok, apa ba ko'y pag-asa nga makakitaan eh? Lucio, na ako'y nakita si Muha na posibilidad na makita ka na 1%. Pero ay lang kabala ka, kay ako na'y bahala anak. 1%, Dok? Sige dok, kay ako nang kuptan ang 1% para makakita jud ko pagbalik. Lucio, Mrs., sugdan na nato ni ang operasyon sa lalong madaling panahon. Kay naapatay 1% na chance na makakita ang imuhang bana. Sure jud ka, Dok, nga makakita kong bana? Mrs., Lucio, ang akong ikagarantiya sa inyo ha, kung mahumaning operasyon o di gyapon makakita ang imong bana, ayaw ko nyo bayari sa presyo na ato ang gisabutan. Ang presyo na ko ani aning operasyon na
2 million. Walay problema ng kwarta, Dok. Basta makakita lang ko. Sige, Dok, buhata ang tanan. Unya, kanusa man schedule sa operasyon, Dok? Na, sugdan na nato. Sige, tawagon sa nako akong assistant. Claire! Oy, Dok, tawag ko nimo. Claire, andama na ang mga gamit kay magsugod na ta opera sa mata ni Sir Lucio. Sige, Dok, matik na. Mrs., dito lang ta magpaabot sa waiting area kay ang among operasyon ani mutagal ni siya og 4 ka oras. Sige, Dok. Langga, pagpakalig-on jud para makakita ka. A few moments later. Lucio, andam na ka sa ato ang operasyon. Ikaw na'y bahala, Dok. Okay ni, sugdan na nato Claire kay nakatulog na ang pasyente. Sige, Dok. Ispat. Sige, Dok. Pulir kay kita na to daan og mga pilok. Sunod, Dok. Iswala. Nail cutter. Lord, unta magbalang puso ng operasyon. Ya, gunting. Tangan yung gunting ng gamay aron makuha niya ihang kuwan. Ugat sa mata ba? Guys, Claire. Apa nih? Pinakagusto ni mga best, Dok. Mamu, manang operasyon. Unya, kumusta ang operasyon, ma'am? Sudlon daw ka dito, ma'am, para makabalo daw ka. Sige, ma'am. Dok, nanay ang misis. Dok, kumusta kung bana? Mrs., nagbalampuson ang atong operasyon sa mata si Muang Bana. Karon, pwede na nato kuwaon ang iyang binda sa iyang mata aron masaksihan nimo na makakita ba siya or dili. Sige, Dok. Tanggalan na, Dok. Relax lang, Mrs. Makita na nato niya ron ang resulta sa operasyon. Ay, salamat, Dok. Lucio, pinahinayag buka ang imuhang mata. Langga, kumusta? Nakakita ka na ako?